Sumala pa ni Santo Pio V, sa gitawag og Santo Papa sa iyang bula De Defectibus, mahimong valido ang misa kung ana kining upat ka mga requisitos or requirements. Number 1 is ang matter. Number 2 is ang form. Number 3 ang ministro. Number 4 is naay gitawag og proper intention. Number 1 is ang matter. Kinahanglan ang gamiton diha sa misa pan nga way igpapatubo og tinuod nga bino nga gikan sa grapes o gikan sa ubas. Ano man kay sa diya si Kristo nagmisa, ang gigamit niya pan nga way igpapatubo. Kay namang yung mga tawag ini mga pundo karon nga nagsundog-sundog aning communion service, ang gigamit is biscuit o kining biscuit o kining grapes juice, dili man na mao. Kay ang gigamit ni Kristo tinuod mo gito nga bino gikan sa ubas o gikan sa grapes. Unya ang gigamit pud nga pan, ang gigamit nga tinapay walay igpapatubo, ang biscuit kinaman ay igpapatubo. So di gid pwede. So kung naay magmisa nga mogamit og pan nga naay igpapatubo, unya mogamit og juice dili tinuod nga bino, or kung naay bino sa pultuba, o di gid na pwede mamahimong valid ang misa. So mahimong valid ang misa kung ang gamiton kinahanglan pan nga way igpapatubo at the same time mogamit og bino nga gikan sa ubas. Ikaduha, kining form according sa dogma sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, mao kini ang mga pulong nga gilitok ni Kristo. Dogma o Dinsinger number 698. Kana nga pulong, kung naay pulong nga madugang anang pulonga nga gilitok ni Ginoong Kristo diha sa konsekrasyon, unya nausab ang meaning, dili ginabalido ng misaha. Apan kung naay gilitok nga mga pulong gitanggal or gidungagan, unya wala mausab ang meaning, mahimong valido ang misa, pero ang pari nga nagmisa nakasala og mortal. Kinahanglan ang form or ang mga prayers pag-ampo sa panahon sa konsekrasyon sa pari, kinahanglan ang iyang gamiton kadtog yung pulong ni Kristo aron mahitabo nga nahimo siyang alter Christos. In behalf of Christ, gibuhat niya ang giingon ni Kristo, do this in remembrance of me. Then ikatulo, ang ministro. Diha sa misa, ang nagmisa, ang pinakauna nagmisa, ang pangulong pari sa ato ang pagtuo. Ng Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 1, Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 26. So tinuod nga pari. So ang gimanduan po niya mga tinuod po tong mga pari. So pag na ay magmisa nga dili gani pari, pastor or pastora ba, dili na siya mahitabo nga mahimong valido ang usa ka misa. Then ikaapat, kining proper intention. Sa maning proper intention, kanang katuyuan sa Iglesia Katolika, kanang to do what the church does. Pagbuhat kung unsay gibuhat sa Santa Iglesia Katolika, dili tungod kay to do what the church wants. Muna karon mga panahon na kung makita tagmisa nga nagatambling-tambling pagpakpak, dili niya mo ay gibuhat sa Iglesia Katolika from the 1st century AD until now. So pag dahil magpagpagpagpag, dili na magibuhat ng Ginoong Kristo. Ngano man kay ang misa usa ka selebrasyon og sakripisyo, solemne kinahanglan ngano man kay kana nga panahon atong gisimba ang hari sa tanang mga hari og mihalad tagputli nga sakripisyo sa Dios nga Amahan aron pagpanghimayad sa atong mga kasalanan. Sumala pa sa Council of Florence ang exact or tawag ining ang tama nga pulong nga gamiton diha sa konsekrasyon sa lawas ug sa dugo ni Kristo, mao kining mga mosunod. Ingon pa sa Council of Florence, in the consecration of the body, the church uses this form of the words. So sa pag-consecrate daw sa lawas ni Kristo, ang simbahan migamit ni ining maong porma sa pulong. For this is my body. So dapat di na madungagan. Kung madungagan na, unya pagkahuman na usab ang meaning, dili balido ng pagkonsagrar sa pan nga mamahimong lawas ni Kristo. Apan kung madungagan na or makuhaan na, unya wala na usab ang meaning, again according to the De Defectibus, nga mahitabo nga valid ang misa or valid ang pagkonsekra sa pan, apan na ay dako nga tawag ang kapan ang pari nakasala nga mortal, nakasala ug mortal. Okay, padayon ta,
But in the consecration of the blood, katong bino nga mamahimong dugo sa atong Ginoong Kristo, it uses the following form of the words. Ang simbahan nagagamit sa mga musunod nga mga pulong. For this is the chalice of my blood, the new and eternal testament, the mystery of faith, which will be poured forth for you and many for the remission of sins. Yan ingon po ang Konsilyo sa Trento. Since therefore the words already cited, katong ato ang gibasa ganina, katong the words of consecration clearly declares this, it is plain that no other words constitute the form. So pag ang pari magmisa panahon sa konsekrasyon, maura ning pulunga ang iyang litukon kaaron mamahimong balido ang misa ug makambyo ang pan ug ang bino ngadto sa pagkamatuod nga lawas ug dugo sa Ginoo. Kung makuhaan ni nga dili mahitabo nga mausab ang iyang meaning, mahimo siyang balido apan nakasala ang pari. Apan kung kuhaan kini og dungagan kini unya mausab gani ang meaning, aw dili gyud na mahitabo nga mamahimong balido ang maong gitawag og misa.